Isip usa ka inahan nga naga-budget sa sweldo sa iyahang bana, nakasulay matud pa kini nga dili makabayad og kuryente. Sa bill nga 500 ka pesos, maglisod pa kini og bayad rason nga usahay nagahangyo kini sa mga taga Socotecco. Bisag 4-piece member kini, nagalaom gihapon siya nga adunay programa ang gobyerno alang kanila nga bisag bill sa kuryente dili makabayad. Oh, say makabayad ko ma'am tag duha ka bulan tag tulo kung maputlan ko kay bay kuan na lang pud nako ba kay para dili lang pud ko maputlan kay pakitloy pud ko kay say sa pigaduhon pod. Good news alang sa mga 4-piece member nga sama nilang Cheryl, tungod pwede na kini nga maka-avail sa diskwento sa electric bill sugod ning bulan sa Agosto, kini ilawom sa Republic Act 11552 kun implementasyon sa lifeline rate. Gani ang mga benepisyaryo mao ang mga miyembro sa Pantawid Pamilyang Pilipino program kun 4-piece. Gani gikalipay kini ni Cheryl. Dako kay ma'am oy kay halimbawa dako kay kog bill maka-avail kog pila ka discount o okay na kay makakuan ko sa maka bayad-bayad jud. Aw, kung tabangan noon kung kuan, maayo pud eh. Kung kuan nga tabangan mi nila. So mo adri sa mong balay 2,002 ang bulan sa mong kuryente. Dili lang matud pa mga 4-piece members ang makabenepisyo ni ini, tungod pwede usab ang mga sikinsang individual nga lakip sa poorest of the poor. Kinahanglan lang ang mangayo og sertipikasyon sa Department of Social Welfare and Development sa inyong syudad o munisipalidad nga nagapamatuod nga lakip sila sa poorest of the poor. 540% usab ang diskwento alang sa mga lifeline beneficiaries nga dunay monthly electric bill nga 125 kilowatt per hour. Kinahanglan lamang nila dalon ilahang mga 4-piece ID uban sa ilahang electric bill aron maka-avail sa gikaingong discount. Kini si Liza Labajo, in the heart of changing lives. Brigada News.